fall. The cross of Jesus Christ in our ancient shores. Is now 500 years cherished here to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Esta fe es bendición también nuestra misión. A todos los que sufren traemos salvación. A todo el mundo compartir su compasión. A toda la humanidad llamamos a la conversión. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong purihin. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Tanan nga Pilipinong santos ugulahan. dadangato sa Diyos ang among pasalamat. Lakip among panaan nga magmatinud-anon. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong purihin.
Palihog mangluhod. Palihog manindom. Ginoo, pinagi sa pagpasakit ni Kristo imong anak, giling kawas mo kaming tanan sa kamatayon, nga among nasunugikan ni Adan nga makasasala. Sa balaod sa kinaiya nagdala kami sa kasamahan sa iyang pagkatao, itugot nga ang gahom nga makasanto sa grasya, magtabang ka na mo sa pagsulob sa kasamahan sa among Ginoo diha sa langit, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, "Mulampos gayud ang akong alagad, magamhanan siya ug pasidunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya, kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway, ug dili na kini hitsurag tao. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod, ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan. Kay ilamang makita kadtong wala isugilon kanila, ug makasabot sila niadtong wala nila hidunggi." Ang mga tao mitubag, "Kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw? Kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo? Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Wala siya'y kaambong nga makadani kanato. Dili siya gwapo nga babihag kita kaniya. Gitamay nato siya ug gisalikway. Nakasinati siya mga kagulanan ug mga pag-antos. Wala gani mutan-aw kaniya. Wala nato siya tagda ug gipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay mag-antos, ug gipas-an ang atong mga alantoson. Apan giisip ta ang iyang pag-antos, silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Nangapo siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato, ug pinaagi sa iyang mga labod na nga ayo kita. Kitang tanan sama sa mga karniro nga nasalaag. Lamubay sa hustong dalan. Apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanan bisag gidaog-daog siya ug gipaantos pag-paayo. Nagpakahilom lamang siya sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan, ug sama sa karniro atubangan sa mualot kaniya, wala gayud siya'y timik. Gitaral niya nga hinikawan sa hustisya, ug walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Giandaman siya lubnganan, tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato. Bisag wala siya makabuhat og dautan, ni makasultig bakak. Ang Ginoo nag-ingon, "Maoy akong kabubuton ang pagpaantos ug pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat, ug makabaton siyag taas nga kinabuhi, ug pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Inig katapos sa iyang pag-antos, malipay na usab siya, ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad, ug siya maoy mopas-an sa silot sa katawhan aron mahimo silang matarong. Busa, pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan o gamhanan, kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao, ug siya'y nag-antos puli kanila.
ug nagampo aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. O Amahan, kitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Diha kanimo Ginoo nagadangup ako, nga dili gayudon ta ko kaulawan, sa imong katarong luwas sa ako. Sa imong mga kamot kitugyan ko nga akong espiritu, sa imong katarong luwas sa ako. Imo akong luwason o Ginoo, o matinod anong Dios. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot, alang sa tanan natong mga kaaway. Nahimo akong salawayon, usa ka katawanan na lang sa akong mga silingan, ug usa ka kahadlukan na lang sama ko sa usa ka panaksan nga buwan. O Amahan, gita mo apan ang akong pagsaligan na kanimo, o Ginoo. Nagaingon ako, ikaw ang akong Diyos. Imong mga kamutan ang akong destino. Luwas ako gikan sa gahom sa akong mga kawan, ug mga manggugukod. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Ipadanag ang imong naong ngari sa imong sulugoon. Luwas ako diha sa imong kaluon. Pag mag-isog ug paglig-on sa kasing-kasing, kang tanan nga nagalawom sa Ginoo. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo.
Busa ligunon ta ang atong pagtuo, kay duna kitay Pangulong Pari nga halangdon nga tuana sa presensya sa Dios, si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubong pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud makasala. Busa magmasaligon kita ug muduol sa trono sa Dios, di natuwa ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangaliupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang pasyon sa atong Ginoong Jesucristo sumala San Juan. Human si Jesus makaampo niini, milakaw siya kuyog sa iyang mga tinunan ug mitabok sa sapa sa Kidron. Niadtong dapita may usak tanaman ug misulod ni ug ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudhi kaniya nakatultol ni ining dapita kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan mag-adtuan man didto. Busa miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga sundalo ug pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahibalo kanila, mahitabo kanila. Busa mitagbo siya kanila ug miingon. Kinsay inyong gipangita? Sila mitubag. Si Jesus nga taga Nazaret. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, misibog sila og nangatumba o gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Ako. Misibog sila og nangatumba o gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Kinsay inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazaret. Sila mitubag. Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako'y inyong gipangita, ayaw ninyong hilabti kining uban. Miingon siya, gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala niadtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga may espada, milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro. Isakob ang imong espada. Nagtuka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong Ama?
Unya gidakop si Jesus sa mga sundalo uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardyang Hudiyo ug siya gigapos nila ug gidala una ngadto kang Anas, ang ugangan ni Caifas nga mao ang pangulong pari ni adtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro ug laing tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pari busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik paggula ang laing tinun-an nga kaila sa pangulong pari ug misulti sa babae nga didto sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babae nga didto sa ganghaan miingon kang Pedro, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? Dili uy. mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon ug mga gwardya naghaling og kalayo ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Miduol si Pedro ug mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya gipangutana si Jesus sa pangulong pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulunan. Si Jesus mitubag, Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo gibuhat ko sulod sa mga sinagoga ug sa templo. Wala ko'y gisulti sa tago. Busa ngano nangutana ka maban kanako. Mao'y pangutana ang mga taong nakadungog kanako kay nasayod sila sa akong gisulti. sa pagsulti ni Jesus diini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardya o giingnan. Nganong nakaako ka pagsultig ingon niini sa Pangulong Pari? Si Jesus mitubag kaniya, Kung may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga niya dinhi. Apan kung husto ako, nganong gisagpa mo man ako. unya ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas, ang pangulong pari. Ni adtong higayuna nagtindo gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? apan milimod si Pedro. Dili uy. Miingon siya, unya usa sa mga ulipon sa pangulong pari, sa tao kansang dalunggan giputol ni Pedro nangutana, Dili ka ba ang akong nakit-an uban kaniya dito sa tanaman? og si Pedro miingon na usab, Dili. og diha-diha may mitugtugaok nga manok. Unya gikan sa balay ni Caifas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag, ang mga Hudiyo wala mosulod sa palasyo kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa paglinis aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Busa migula si Pilato og nangutana kanila. Unsa may inyong sumbong batok ni ining tawhana? Sila mitubag, Dili unta namo siya dadon nganhi kanimo kun wala pa siya makasala. og si Pilato miingon kanila, Dad-an ninyo siya og hukmi sumala sa inyong balaod. ang mga Hudiyo mitubag, Wala itugot kanamo ang pagpatay tao. nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha mamatay siya. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus o gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, Imo ra ba gayud kining pangutana o gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako? si Pilato mitubag, Hudiyo bagod ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat? si Jesus mitubag, Ang akong gingharian dili
iya nining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa nining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta, aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudeo. Apan lagi ang akong gingharian, dili iya nining kalibutana. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag. Nagingon ka nga hari ako. Tungod niini nataw og mianhi ako sa kalibutan alang sa usalamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang naa sa kamatuoran mamati kanako. Kay unsa bay kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hudiyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsayloy. Gusto ba kamo buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag kaniya. Dili siya, si Barabas mo'y among gusto. Si Barabas usa ka tulisan. Unya gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya og sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon, mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Ug siya gipanagpa nila. Unya migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tao, Karon dadun ko siya nganhi kaninyo. Aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. busa migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunukon ug sa sapot nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kanila, Ania ang tao. sa pagkakita sa kadaguan sa mga pari ug sa mga gwardya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus, ilansang siya. Si Pilato miingon kanila, Kung mao ka na, huwaa siya o ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. ang mga Hudiyo mitubag. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon kay siya nagpakaanak sa Dios. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa, mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus. Tagadiin kabagayod. Apan si Jesus wala mutubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya, Dili ka ba motubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa cross? si Jesus mitubag. Wala kauntay gahom kanako kung wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Busang tao nga nagbigyan kanako nganha kanimo, masad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo misinggit. Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili higala sa emperador. Kay bisan kinsay makahari away sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan niini Gabata. Hapit na katumaudto sa bisperas sa pangilin sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudiyo, Ania ang inyong hari. apan sila naninggit sa pagtubag. Patya siya, patya, ilansang siya sa krus. Si Pilato nangutana kanila, Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? ang kadagkuan sa mga pari mitubag. Wala kami hari gawas sa emperador. Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa, ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag, dapit sa Calavera. Sa Hebreo, ginganlan kini Golgota. Og didto siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus.
Nagsulat si Pilato og pahibalo og gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini: Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudiyo. Daghang mga Hudiyo nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Griego. Ang mga kadaguan sa mga pari miingon kang Pilato, Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudiyo. apan si Pilato mitubag. Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus, gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat. Usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ing nanay. Dili nato kinigision, magripa hinuon kita, kung kinsay makapanag-iya ni ini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Doon sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan o ang gigsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan. Babay, ania ang imong anak, Unya mingon siya sa tinunan. ania ang imong inahan. Sukad niadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinunan. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na. Ug aron pagtuman sa kasulatan miingon. Giuhaw ako, Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka. Og nagtunlob silag espongha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isupo. O giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human magkatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. natapos na. Unya miduko siya og namatay. Palihog mang luhod. Palihog manindog. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabili ang mga lawas didto sa krus sa adlaw igpapahulay. Sanglit ang maabot nga adlaw igpapahulay, balaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Jesus gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tawo nga nakakita niining hitabua nagmatuod niini aron manuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion, ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Ang mga tawo mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Human ini si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod
apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudyo. Gitugutan siya ni Pilato, buta o gikuha ang lawas ni Jesus og si Nicodemo ang nakikita kang Jesus usa niya na kagabi mikuyog kaniya dala ang mga pahumot sinako nga mira unya gikuha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos sa panapton nga lino uban sa mga pahumot kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman didto sa dapit diin gilansang si Jesus ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayud kalubngi. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam ug kay duol raman ang lubnganan ilang gilubong si Jesus didto. Palihog manglingkod. Mayong hapon kanatong tanan. Naanasad ko'y pangutana. Unsa may inyong reaksyon mga igsuon kon ang inyong importante kaayo nga butang hilabtan. Labi nagbag-o unya gampingan ninyo ni hilabtan walay pananggit. Unsa may inyong reaksyon? Kasagaran nga reaksyon mga igsuon masuko, no? Maglagot, magyawi. Dagan kay istorya. Ang uban patingali manghagis. Mga igsuon sama pod kini sama pod kung hilabdan ang ato ang mahal sa kinabuhi, ato ang pamilya, ang ato ang suod nga higala, ang inyong uyab o ang imuhang partner. Unsa pod kaha ang imuhang reaksyon? Unsa may inyong reaksyon? Tingali mas grabe pa, no? Nga buhaton ninyo ngadtos nang hilabot ug napasakit sa inyong mahal sa kinabuhi. Tingali ang uban patyon, no? Kay mahal gud sa kinabuhi hilabtan. Nay nani nga klase nga tawo mga igsuon. Manimalos, no? May igsuon lain reaksyon, no? Ang mga characters sa tuang ebanghelyo. Si Simon Pedro sa dihang padung nadakpon ng atong Ginoong Kristo, unsa gibuhat niya? Unsa reaksyon niya? Gitigbas niya. Niglanit siya sa espada o gitigbas niya ang dalunggan siyang ulipon. Apan sayod ta nga tunga-tungang bahin gilimod gihapon ni Pedro ang atong Ginoong Kristo. Ang ubang mga tinun-an, asa ka sila? Nining panahon na, no? Basi nanago sila, nanagan sila kay nahadlok. Si Pilato, mga igsuon, sa po'y reaksyon niya. Pero sa way pakialam, nagpa-as if siya nga siya naigahom sa pagpabuhi, no? Para makabuhi si Kristo. Apan nahadlok siya sa mga tao. Og si Maria ug ang katong pinangga niyang mga tinun-an no si Juan. Nasayod sila nga hapit na mamatay atong Hesus Kristo, hapit na siya mawala. Ug tuod man namatay gyud, no? Apan sila nagpabilin sa tiilan sa krus. Wala sila nanagan kay sila puno sa pagtuo. Mga igsuon kun kita anaa sa sitwasyon sa ato ang ebanghelyo, unsa pod ang ato ang reaksyon? Sama pod kahata ni Simon Pedro nga mangisog dayon, milanit dayon sa espada ug dayon tigbas. Pero sa kauhayan mitalaw gihapon, no? Kay gilimod niya si Jesus. Sama pod kahata sa mga tinun-an nga wala na makit-i, asa na sila? O sama pod kahata ni Pilato nga nagpa-as if nga kaya ra niya ang sitwasyon pero dili di ay, no? Kay nahadlok siya sa mga tao. Or sama baka kitang ni Maria o ni Juan nga nibarog sa tiilan sa krus ug nagpabilin didto aron pag-uban kang Hesus.
Magsuon si Jesus usab nakasinati niining kawad-on ug nawad-an pud siya. Nawad-an siya mga higala, nawad-an siya kusog, sagit si mani nasinati niyang kahadlok. Si Jesus gikapoy pod siya, mao ganing sa pagpasa ni sa krus. Gitabangan siya ni Simon nga taga Cirene. Nawad-an sa siya bisti, dili lang sa mga sapot, kundi iyang pagkatao tungod kay kung sa gibuhat nila kang Jesus, gibugal-bugalan siya, giludan, gisagpa, gipadipatiran, giprungprungan sa mga tunok, gipaalsa sa krus, gilansang, gidughang, o gipatay. Matud pa ni Propeta Isaias, dili siya hitsurag tao, no? Tungod sa ilang gibuhat kaniya. Mga igsuon, naay panahon sa tong kinabuhi nga puno tas kawad-on ug nawad-an pud kita. Apan naay dili gayud mawala. Unsa ug kinsa man ang gugma sa Dios ug ang Dios mismo dili mawala. Matud pa ni San Juan, ang Dios gugma kun kita dili mahigugma kaniya, siya magpabiling mahigugmaon kanato. Sa pamalandong ni Father Wendell gahapon, as far as I can remember, ang gugma maoy nagtukmod nato sa pagbuhat ug maayo. Mao na si Jesus mga igsoon. Gugma maoy nakapaalsa niya sa krus. Gugma maoy nakapasaylo niya sa mga taong nagmanastamas kaniya, nagpasipala kaniya tungod sa gugma. Gugma maoy naghatag kaniya ni atong tao, naghatag sa paraiso ni atong tao nga kawatan. Gugma sa Dios Amahan tungod gibuhat niya kini mga igsoon tungod sa gugma alang kanato. So mga igsoon, bisan dili ta angayan nga higugmaon sa Dios tungod sa atong pagkamakasasala, apan atong hinduman gihigugma na tangdaan sa Dios. Walay kinutuban nga gugma, walay kondisyon, walay gipili, walay katapusan. O gipakita kini sa atong ebanghelyo karon, diin gihalad niya ang iyang kinabuhi tungod og alang kanato mga iyang mga higala. No greater love than to lay down one's life for his friends. So hakit nato mga igsoon, mao ang paghigugma sa Dios ug ma-actualize kini sa paghigugma nato sa atong isikatawo. Dili ta makahigugma sa Dios kung dili nato mahigugma ang atuang isikatawo and vice versa. So dili ni siya sayon, no? Ilabi na sa ato mga kaaway, higugmaon to mga kaaway, dili na siya sayon. Apan unsa pa man di ay ang ato ang unsaon pa man di ay nato, unsa pa may atong gihuwat, unsa may makapatandog nato, nagantos na pag-ayo atong Ginoong Jesucristo tungod ug alang kanato. Gibugal-bugalan siya pag-ayo, gitamay, gilansang sa cross ug namatay. Gihalad niya ang iyang kinabuhi tungod ug alang kanato. Unsa pa man di ay atong gihuwat. Mga igsoon, sa grasya sa Dios, maningkamot kita sa pag-actualize sa tong gugma sa Dios diha sa pagigugma sa tong isikatawo. Bisan pa man sa mga tao nga wala mobati ug gugma kanato. Palihog manindog. Alang sa santos nga simbahan, magampo kita, mga minahal o yamot, alang sa simbahan sa Dios nga nagalukop sa kalibutan. Ang Dios Amahan nga makagagahom sa tanan, mag-agak ug maghius sa unta kanato aron makasimba kita kaniya
sa kalinaw ug kahusay. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga makagagahamog walay katapusan, imong gipadayag ang imong himaya sa tanang mga nasod, pinaagi ni Kristo imong anak. Tultuli kami sa pagkamakanunayon sa mong pagtuo, o sa pagsangyaw sa imong ngalan, ug pagpadala sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tao. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa atong Santo Papa, magampo kita alang sa atong Santo Papa Francisco, ang Dios nga nagpili kaniya sa pagkasanto Papa, maghatag unta kaniyag kaayuhan ug kabaskog sa lawas aron mamaayo nga pagkagiya ug pagkadumala ang santos nga katawhan sa Dios. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga makagagahamog walay katapusan, ikaw nag-agak sa tanang mga butang pinagi sa imong pulong. Ikaw nagdumala sa tibok katawhan nga Kristohanon. Sa imong gugma panalipdiyang Santo Papa nga imong gipili alang sa alang kanamo. Ubos sayang pagpangulo, liguna nga mong pagtuo, ug himuha kaming mas maayo mga Kristiyanos. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa kaparian ug mga siglar sa simbahan, magampo kita alang kang Jose Espalma, atong obispo, alang sa atong mga obispo, mga pari ug mga diakono, alang sa tanang mga nag-alagad sa simbahan, ug alang sa tibuok nga magtutong katawhan sa Dios. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga makagagahamog walay katapusan, ang imong Espiritu may nagdumala sa simbahan, ug naghimo kaniyang santos. Patalinghugya mo mga pag-ampog tabang kaming tanan sa among tagsa-tag sa kapagtawa, aron kadugangan ang among kakugi pagtuman sa among mga katungdanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga nagandam aron kabunyagan, magampo kita alang ni adtong nangandam alang sa bunyag. Ang Dios nga maluluyon, muunta nga mubulig sila sa iyang gugma, mapasaylo sa ilang mga sala, pinaagi sa tubig sa bag-ong pagkatao, ug maghatag kanila sa kinabuhi diha ni Jesucristo atong Ginoo. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga makagagahamog walay katapusan, gihatagan nimo kanunay ang imong simbahan ug bag-ong mga sakop. Dugangi ang pagtuos ug kahibalo niadtong nangandamalang sa bunyag. Himua nga matao sila pag-usap pinagi sa tubig nga hatag sa kinabuhi. Ug himua sila nga mga sakop sa imong piniling banay. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Amen. Alang sa kayusa sa mga Kristiyanos, magampo kita alang sa tanan natong mga igsuon nga sama kanato nagtuo kang Kristo ang Dios maghiusa og magpundok sulod sa usa ka simbahan sa tanan nga sa kinasingkasing nangita sa kamatuoran. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga makagagahamog walay katapusan, Ikaw nag-amping sa tanan nga imong gihiusa, tanawa nga maluluyon ang tanang nagasunod kang Isus nga imong anak, kaming tanan imo tungod sa among usa nga pagbunyag, himua kami nga dinha sa kabugo sa pagtuo, ug ampingi kami sa hiniusa diya sa imong iniugsaw na ing paghigugma, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga Hudiyo, magampo kita alang sa lungsod nga Hudiyo. Sila ang unang nakabati sa pulong sa Dios. Magpadayon unta pagtubo ang ilang kahibalo o gugma sa iyang ngalan ug ang ilang kamatinud-anon sa iyang kasabutan. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga makagagahamog walay katapusan, pataling hugya mga pagampo sa imong simbahan. Kaniadto imong gisaad ang kaluwasan kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat. Ug naghimo ka sa kasabutan uban kanila. Dada sila karon nga nasa hingpit nga kaluwasan, nga imong giandam lang sa lungsod nga una nimong gipili. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang kanila nga wala magtuo kang Kristo, magampo kita alang niadtong wala magtuo kang Kristo. Ang kahayag sa Espiritu Santo magtultul unta kanila sa dalan sa kaluwasan. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga makagagahamog walay katapusan, himuha nga sila nga wala mag-ila kang Kristo, magakaplag sa kamaturan diya sa ilang paglakaw, sa kinasingkasing nga katarong sa imong atubangan, tabangi kami pagtubo diya sa gugmalang sa usag-usa, sa pagsabot pag-ayo sa misteryo sa imong pagka-Diyos, sa papagsingpit nga mga sakop sa imong ugmatubangan tawhan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Amen. Alang kanila nga wala magtuo sa Dios, magampo kita alang niadtong wala magtuo sa Dios. Makapahimuot unta sila sa ilang magbubuhat ug manunubos, pinaagi sa pagkakinasingkasing sa ilang konsensya ug kinabuhi. Mangluhod kita. Manindog kita. Makagagahamog walay katapusang Diyos, gibuhat mo ang tao aron ang tanan mangandoy sa pagkaplag kanimo, ug makabaton sa kalinahuman ikaw makaplagi nila.
Itugot nga bisan sa tanang kakulian nga magbabag sa ilang dalan. Makailam ta sila diya sa kinabuhi sa mga Kristiyanos, sa mga timaan sa imong gugmaw kaluoy, ug madawat nga malipayon kanimo sa usag-usa matuod nga Dios nga mahan namong tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga numunuan sa gobyerno, magampo kita alang sa nag-alagad sa gobyerno. Ang Dios mag-agak unta sa ilang mga hunahuna ug mga aron ang tanan ilang gialagaran magpuyo diha matuod nga kalinaw ug kagawasan. Mangluhod kita. Manindo kita. O Diyos nga makagagahamog walay katapusan, Ikaw nasayod sa mga gipangandoy sa mga kasing-kasing sa mga tao, ug Ikaw tigpanalipod sa ilang mga katungod, sa imong kaayo bantay ang tanan, ang ana sa gahom, aron ang tibok lungsod bisan din, makapahimulos sa kagawasan sa tinuhan, sa kahimtang nga walay kahadlukan, ug sa matuod nga kalinaw kahusay, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga gikinahanglan sa tanan, magampo kita, mga minahal o yamot, alang sa gikinahanglan sa tanan, ang Dios, ang Amahan nga makagagahom, maghatag untag kaayuhan sa mga masakiton, kahupayan sa mga himatyon, maayong pagpanaw sa mga nagbiyahe, ug kagawasan sa mga gibilanggo, supak sa katarungan, luwas sa kalibutan, sa tanang mga sayop, sa gutom, ug sa mga sakit. Mangluhod kita. Manindo kita. O Diyos nga makagagahamog walay katapusan, Ikaw naghatag sa kabaskog sa among mga gikapuyan o bagong kadasig sa nawadan sa paglaom. Patalinghugi ang mga pagampo sa tanang nagasangpit kanimo, diya sa ilang mga kagulanan, aron makabaton sila sa kalipay sa pagdawat sa imong hinabang, diya sa ilang mga gikinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa sakit sa panahon sa pandemya, magampo kita, mga minahal o yamot, alang sa nga pagtapos sa pandemya nga dala sa kagaw nga korona, nga nagsakit sa kalibutan, nga ngatong Ginoo mahan moayo sa mga nasakit, muligon sa mga naghalima kanila, ug mutabang kanatong tanan sa pagkamakununayon sa pagtuo. Mangluhod kita. Manindog kita. Makagagahong maluluyon nga Dios, tinubdan sa tanang kinabuhi, mayong panglawas ug kayuhan, tanaw nga mapanguro ng among kalibutan, nga nahuyang tungod sa sakit, panalip di taliwala sa mga seryosong mga hagit nga may asdan kadamo, ug diha sa imong amahanong pagkamampingon, ihatag ang kayuhan sa mga nasakit, kalig-on sa mga nagalima kanila, o kalampusan kanila nga naghago sa pagpunining kadaot, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon atong himuon ang
showing and veneration of the cross. Sanglit aniya kita sa pandemya, ang ato alamang kaparian maoy mo venerate sa cross, samtang kitang mga magtutuo, kitang mga manimbahay, anha lang ta sa tuwang tagsatagsa ka mga lingkuranan. Niya ato pong himuon ang kolekta, ang ato kining ipadangat ngadto sa Holy Land. Palihog manindog. Kini mao ang krus, dinigitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo, simbahon ta ang Ginoo. Kini mao ang krus, dinigitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo, simbahon ta ang Ginoo. Kini mao ang krus, dinigitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo, simbahon ta ang Ginoo. Manglingkod.
manindog paliho. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anaa sa mga langit, pagkaigo ng imong ngalan, tuabot ka na mo ang imong giharian, patuman ang imong abot, inisayuta, kaingon sa langit. Dalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, kailua kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa mga panulan. Inunuan luwasa kami sa Nangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Imo man ang gingharian, ang gamong maluhod palihod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit ala sa panihapon sa atong Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo apan pamulong lamang kung mamaayo ako.
manindog palihog. Magampo kita. O Diyos ka makagagahang walay katapusan, iatagan mo kami bagong kinabuhi, pinagi sa madawgong kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, ipadayon kining makaluwas nga buhat, ar makaamgon ta kami kanunay, sa among pagpakigambit ning misteryo, ug magpadayagon ta kami ni kanunay diha sa Kristohanong pag-alagad namo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. O Ginoo, nakasaulog na kami sa andumanan sa kamatayon sa imong anak, o nakakaplag na kami kalauman dinha sa iyang pagkabanhaw. Hupaya kanunay ang imong katawhan, panalangin ni kami upasaylua ang among mga kalapasan, liguna pagayod ang among pagtuo, upadangata kami sa kaluwasang walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.